Hello, mayong buntag mga igsoon, mabungahong kabuntagon, mag-live na ta igsoon. Praise God, so ako sa ni-share diri. Kumusta rin mga igsoon, kumusta bagong adlaw na po, no? Bagong higayon, bagong panahon, tagaan na usab ta sa Ginoo og libreng gininhawa, no? Daghang wa kamata karong adlaw, karong buntaga pan kamo kita nakamata uban sa grasya sa Ginoo, no? So atong himayaon ng Ginoo igsoon, mamalandong ta sa iyang pulong karon, isip kanunay tang uhaw, gutom sa iyang presensya, gutom sa iyang pulong igsoon. Amen. So kumusta ra igsoon? Mao ni timan igsoon, gitugutan ta ni Lord nga mag-enjoy sa libreng gininhawa karong adlaw. Gitugutan ta ni Lord nga mabuhi pa karong takna, bisan ang uban ning taliwan na tungod kay naay paglaom. Bisag unsay mong sitwasyon, naay paglaom. Amen. Praise God, and again, mag-start na ta sa itong live, and don't forget to share our live this morning, igsoon. Atong ipakatag ang pulong sa Ginoo, igsoon. Dili ni relihiyon atua. Amen. Kabalo na ta, dili ni pang relihiyon. Wala tay gipagarbo, gipasidunggan relihiyon. Mabitaw dili jud ko mo reply kung nay mangutana og unsay ngalan sa church nga gidala nako. No. Kay ang akong gidala nga ngalan lamang ni Kristo Jesus. Mao na. Praise God. So again, ako sa ning i-share niya kamo sa diha ayaw mo kalimot. I-mention inyong mga higala igsoon sa comment section aron makabantay sila. And as always, don't forget to type at followers at highlights at everyone para ang imong mga friends ma-aware nga nag-live na ko. Praise God. So ako sa igsoon mag-share sad ko diri. Ako day nag-aampo, ganina nag-ampo naman ko ninyo. As always, mao gini akong kanunayng hangyo pag-ampo sa Ginoo igsoon. Akong kanunayng declaration nga kamong tanang followers namo kanunay diha sa maayong kahimtang, maayong panglawas ug duol sa Ginoo. Praise God, and shout out to Sister Anne Marie Cover from Australia. Okay, unsa ang orasa da sister? Kadlaw na or okay? And Maria Teresa pod, may buntag sa Digsoon. Laika Ruhas, okay, good morning po Digsoon. Grace Fernan, good morning Pastor, watching from Bugos City, Cebu, okay. God bless always Pastor, please i-pray akong pamilya. Naada yun. Pray din natong pamilya ni. Grace Fernan, anak man ni. Diri man atong calling Igsoon. Okay, so again, ako sa ning i-share mga Igsoon, atong live, kamo sa diha. Watching. From Bugot. Alright, done sharing. So, ako na yung shout out mga igsoon. Kung brad, brad sir. At 12:26 noon. Okay. Abi ba na ako og kanang gabi? Okay, thank you. Thank you, sister. Shout out to brother, sir. Rogie Abergonzado, a good friend of mine, police officer. Labay na po mida, sir. December pa noon, okay? Himaya sa Ginoo, God bless. God bless. Salamat sa kanunayng higayon. Anastasia Salas. Good morning, Pastor James. God bless you always sa imuhang tibok pamilya. Good morning also. God bless you more and more and more with your whole family. And Mar Sweet Isales. Regards ko sa imong gwapo, brad na ko nga bana. No? So, shout out dahil sa tanang mga subscribers ani nga page. No? Thank you sa inyong effort nga nag-subscribe mo ani mga igsoon.
And thanks also to all of the followers and of course sa mga followers nga nag-invite sa inyong friends to follow our page. Thank you so much sa mga star senders. Salamat kay nag-send mo ning ako ang mga videos, mga reels. Thank you kaayo. And then sa mga new followers, welcome kayo mo ani nga page. This is for the glory of the Lord. Wala ni angkon ani, no? Pang Ginoo gini. To ano, mao gini atong motibo ani igsoon. Then shout out to brother, as always, sige manigtan-aw brother Kiben Banugon. Blessed morning Pastor James Dumanon. Salamat kay sa Ginoo sa imong kinabuhi pag-share sa blaang pulong sa atong buhing Dios. Klaro ka buhi nga Dios. Pamahaw sa pulong sino watching from Dumaguete City, Negros Oriental. To God be all the glory. God bless you and your family. God bless you more and more and more and more with your whole family, brother Kevin Banugon. And shout out sa kong brad nga si Michael Marigmen. Long live kayo, brother, uban sa grasya sa Ginoo. Hallelujah. Pohon, Brad Pastor. See you, Brad Pohon. Okay? So, shout out na kung tanang mga OFW diha nga nagtanaw, mga followers na to. Tanang mga OFW in different countries. Ang uban di naka-permanent resident. Shout out sa mga seafarer, sa mga seaman, sa nasa mga cruise ship. Shout out ninyong tanan namo sa kong prayer mga igsoon. Hi Pastor, please prayer me fast recovery gikan ko pa nanganak. Okay? Naada yun na. Bigger. Praise God. Sister Binadil Rabi Jadol. God bless sister. Thank you for watching. And our shout out sa tanang mga piniriso gikan sa line nga naa karon sa line laing prisuhan. Shout out Lumbia City Jail, Medina Municipal Jail, Toledo City Jail, Cebu City Jail, bahay ni Kuya Talisay City Jail. Shout out tanan nga mga prisuhan nga akong nasudlan. Di na ko karikol sa uban tungod sa kadagan. Madagko og mga gagmay nga prisuhan kung naay nagtan-aw dinhi. Shout out ninyong tanan. Tanang piniriso nga nagtan-aw diha naamo sa akong pag-ampo sa makanunay. Kupot lang ta mga brad, no? Kupot ta salig ta sa Ginoo kay nganuman bisag naamo diha sa sulod sa silda, no? Wala gyapon muundang ang Ginoo sa iyang plano sa inyong kinabuhi. Na gyapoy paglaom kay kung wala pa mo'y paglaom, wala na mo nakamata karong buntaga. No, mao na igsuon nga kupot lang, dili makapugong ang selda nga ang Ginoo ang iyang plano mulap dili magpadayon. Magpadayon gyapon na as long as we have faith. As long as igsoon mo salig, mulaom ta sa labang makagagaw imong sitwasyon nga ngit-ngit og naglibog ka lisod kaayo igsoon, naanay hayag sa unahan, naanay paglaom, naay pag-asa. Amen. Praise God. So, shout out na kung tanang mga jail officer, mga warden, tanan nga mga security guard, tanan nga mga lain-laing ahensya sa gobyerno. Akong shout out ang tanang mga LGU sa kong amigo nga mayor, tanan mga mayor, dili lang kay usa mga kapitan o mayor na mo diri igsoon sa Clarin si Mayor Engineer Eugene Ibarra, amo ang Vice Mayor diri puro ni mga suod na ko igsoon. Si Vice Mayor Prince Kamatsog sa tanang mga amigo nako nga mga abogado, tanang mga kagawa diri sa lungsod o sa Clarin diri sa MUA. And also shout out sa tanang higala na to sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Army, Philippine Coast Guard, Philippine Marine, and Philippine Air Force. And shout out sa akong mga amigo, mga amiga nga nasa Bureau of Fire Protection, and all, of course sa tanang mga higala na ko mga igsoon, mga kapulisan, PNP personnel in Luzon, Visayas, and Mindanao. Shout out Camp Osmeña, Cebu. Shout out Tagbilaran City here sa MUA sa Barracks igsoon. And also shout out to Police Lieutenant Colonel Chief Newes, Chief Batuan, tanan-tanan mga hepe na mo diri, og special mention sa mong hepe diri sa Clarin Police Station igsoon. Kung asa nga nahimo kung PNP life coach diri. Shout out to Chief Amba. Okay? Praise God. So, mao na tanan, mga classmate nako during my criminology days, tanang mga amigo, mga higala nako nga mga hepe sa kapulisan nga daghan man mo kaayo, dili lang nako tagsaon. No? Basta mao na namo sa akong prayer kanunay mga kapulisan. So, anyway, so wala pa naka-subscribe sa atong YouTube channel, please subscribe, ang link nasa caption ani nga live igsoon. After sa atong live karon, ako ning i-download, i-upload na ko dito. Kay mas dali ra dito igsoon sa atong YouTube channel, mas dali ang
pag-download, pag-save, mas madali ra ta dito kay wala may mga godly quotes, wala may mga diretso video man, no? So kamo sad ang hinungdan, no, nagbase ko sa request, badaghang nag-message na ko nga pastor mas nindot nga mauna nga naka YouTube channel para ano so mauna granted. So ang link igsoon sa atong YouTube channel, free to subscribe na ang caption ani nga live. Pray for my son, pastor third year criminology student, si Kyle Pohon Macalampos. Automatic na ni vulcanizer. Kalampos na uban sa tabang grasya sa Ginoo provision ni Lord. Praise God. So this time we have 71 viewers, and I just want to say shout out also to almost 185,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Praise God. Shout out to JR Lee Galiana Araula. Okay. So magampo na ta igsoon kay after this kuhaon na pud nako ang amuang anak igsoon, no? Nig alas 11 kapin unya 10:34 na ang atong oras diri. So let's pray. Atong i-welcome ang presence ni Lord. Atong i-invite si Lord igsoon, knowing that without Him we are nothing. Dili nato basta-basta matugkad ang pulong sa Ginoo, masabtan kung wala ang lamdag sa Espiritu Santo. Brad, salamat sa mga pag-ampo nimo sa mo. Perminti gyud na Brad, perminti na. Salamat sa Ginoo. Kung na may time nga malimtan, i-remind you na sa Holy Spirit. Special juga ni Lord siguro. Bitaw Brad, perminti na Brad. God bless. God bless. Amping kanunay diha. Salamat sa suporta kanunay, no? So, let's pray igsoon. While waiting for the others, let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, sa laing higayon, laing oportunidad nga imong gihatag kanamo. Nga mamati na usab mi sa imong balaang pulong, mamalandong na usab mi sa imong balaang pulong. But before that, Lord, susiha mong kasing-kasing, Ginoo. Kung naay mga butang sa sulod namo, Ginoo, nga mga hugaw, mao hinungdan nga dili mo penetrate imong pulong, naay mga garbo, Ginoo, naay mga babag, Ginoo, sa mong kasing-kasing nga dili na mo masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo this morning. Pasaylua kami, Ginoo, limpyuhi mi, hinlui mi, Ginoo, kay balaan kaayo ang imong pulong, Ginoo. Ikaw kini ang among isgutan. So Lord, himu aming takus ug angayan, Ginoo, nga mamati sa imong pulong. And Lord God, aside from that, give us a teachable heart. Kasing-kasing teachable, willing magpakorek. Then, and labaw tanan, musunod usab, dili lang igo maminaw apan musunod usab sa imong pulong. Kaya ang kadaugan, ang milagro, ang panalangin, naa sa pagsunod, dili igo lang maminaw. Bisan Lord, o kada minuto mi maminaw sa imong pulong, kung paminaw rami taman, dili gyapon na walay may tabo sa mong kinabuhi. So Lord God, this morning I pray, Ginoo, kasing-kasing, Ginoo, nga masinugtanon sa imong pulong. And tagay mi kaalam nga langit nun, Ginoo. Let the power of your Holy Spirit will manifest to all of the viewers right now, and we welcome your holy presence, Lord God. I-bless tanang viewers karon, Lord God. Kutob sa makakita, makadungog ni ini nga live, Ginoo. San asa man ni maabot, Ginoo, sa bisan asang sulok nining kalibutan, ipabati kanila ang imong gahom, imong dihog, imong presensya, ang lihok sa Espiritu Santo, ipabati kanamo, Ginoo. Ikaw lamang among ipataas, Ginoo. Wala mi nag-isa og relihiyon, wala mi nagpataas og simbahan. Ikaw lamang, Kristo Jesus, ang among manunubos, ang among gipataas karong kabuntagon. Again, Lord God, imuha kining panahon. Holy Spirit, this is your moment. Mamuhat ka o ang imong kabubuton may matuman. Salamat daan, Ginoo, sa kadaugan, sa pangalan ni Jesus. Amen. So this time we have 88 viewers. Praise God. Good morning, Pastor James watching from Gihulngan. Uy, City Negros Oriental. Diha ko kaduha nakawali ko Gihulngan. Sa bukid lang to. Praise God. So, mag-start na tayo igsoon tungod kay ang oras, no? After ani magkuha pa sa anak igsoon, no? Praise God. So anyway, igsoon, kung naa kay kaila, higala or friends sa Facebook kauban nimo simbahan igsoon nga, perminti lang bitaw nag-struggle og sala, nag-struggle kay matintal pa. Kaya bitawng di pa siya kapugong bitaw, matintal pa gid siya sa mga bisyo, matintal pa siya sa mga butang kalibutanon. Maybe there's something wrong with him or here. That is why mas maayo nga imo siyang i-mention ani igsoon kay diri mauni siya ang usa sa makatabang niya. Igsoon ang atong isgutan karon about pultahan or agianan sa yawa, no? Nga nganong ang panuway, no, makapanglihok man gid sa atong kinabuhi.
Nganong si Satanas igsoon naamang gyud agianan sa atong kinabuhi. Nganong ang yawa namang gyud opportunity nga mulihok siya sa atong kinabuhi, magsamok-samok, di ba? Nganong mag-usay, magsige man jud tagka pilde. Naginulsol na ta balik, nganong man na mao na atong topic karon. Amen. So, praise God for another blessed opportunity. And before we proceed, before we start, I just want to remind everyone, to all of the viewers this time nga, i-mention yung mga higala diri sa comments section, and please type at followers at highlights at everyone, and don't forget to share. Kung mauwaw ka mo type, igsoon, mauwaw ka mo mention yung mga higala, i-share. Ako bitaw gayaw-yaw diri, no? So, buntag pastor pa, healing pray ko sa akong bana. Sige. Ato lang picturean, sister, kay dili kay nako matagad ari, but sa akong during my personal prayer ako ning i-appeal. Ayay, shout out sa akong manupihay Julito Umbahin. Kung nay nananaw rin nga taga Clarin Bohol, adto sa iyahang iyahang barbershop nga naa located sa Poblacion Sentro, na diha igsoon. Way laing gwapo kay diha nga grabe mo di mao na ting maintain dai na ako igsoon, no? No, shout out to Brad Julito Umbahin ug tanang mga kauban niya diha sa barbershop, no? No, usahay gud puno gud kay na, no? So nara mao na siya. Shout out Brad. God bless. God bless, God bless. Amping diha. Patupira ko nimo puhon diha og kanang mo taas-taas na ni madapa man, no? Salamat sa imong pag-maintain ani nga tuang kuan ani. No? So mao na sa igsoon, mao na dinihugan nga motupi, no? Naawan ang tupi na to diha. Praise God. God bless, Brad. So, let's start igsoon. English ni akong kuan diri. Akong gigamit nga verse pero ato lang ni Bisayon ni nag-expound. So, ari ni diri igsoon mag-start sa giingon ni Saint Paul sa Ephesians 4:27. Okay? So, nga to ang teksto karon, first text na to igsoon is from the book of Ephesians chapter 4 verse 27. Okay? So, ari ta una igsoon sa King James version. Nag-ingon diri, neither give place to the devil. Okay? Arita sa laing version igsoon, neither give opportunity to the devil. Okay? Ug ari pud ta igsoon sa New American Standard version, do not give the devil an opportunity. Okay? So kung balikon igsoon, Ephesians 4:27 nag-ingon diri, neither give place to the devil. Sa laing version, nor give place to the devil. Sa lain pa din nga version, do not give the devil an opportunity. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. Okay? So, klaro kay naigsoon, ingon si Pablo sa iyang pulong, ngadto sa taga-Episo. Okay? Iya siyang gisulatan, mga igsoon, nagsulat siya ngadto sa mga magtotoo, sa mga Kristohanon sa taga-Episo, ingon siya, ayaw, hatagi, og lugar ang yawa. Ayaw, hatagig, higayon ang yawa. Ayaw, hatagig, oportunidad ang panuway, ang demonyo igsoon. Kay, nga naman, because Apostle Paul knows, once ang yawa, once Satan's, igsoon, Satan or the devil, makakita og gamay ng agianan, makakita og oportunidad sa imong kinabuhi, dili na mananghid nimo, dili na manuktok, automatically he will attack you, he will destroy you, he will harm you igsoon. Ingana na kaway batasan, kaway buot ang yawa, ang demonyo. Ang yawa pertig yun ng yawa, kayawa na siya, maunang ayaw siya tagig chance. Ang gitumbok ani igsoon ni Pablo nga mahimong opportunity kanang kasuko, no? Sa dihang magpalabita sa atong kasuko, gitagaan daw nato higayon ang yawa. Ang masuko ta, mga igsoon, dili sala. Normal ra na nga masuko ta. Si Jesus gali nasuko, si Jesus nang hagis, gibalintuan niyang mga lamisa dito sa templo, igsoon, kay nasuko siya, pero nasa saktong lugar. Amen? Pwede ta masuko, pero dili ta magpakasala daw. Okay? Ug dili na to pasaupan og adlaw. Ayaw itugot nga matulog ka nga nakay kasuko igsoon. Kay once imo nang paugmaan imong kasuko, imong gitagaag higayon si taning si Lucifer, no? Apan dili lang kasuko igsoon, paminaw mo. Dili lang sa kasuko na ay higayon ang yawa. Again, dili lang diha sa kasuko na ay lugar ang yawa. Daghan nga mga area sa tong kinabuhi igsoon nga wa ta kabantay. Nagkumpiyansa rata nga gitagaan di ay nato og
higayon ang yawa. Kinsa man naniingog baliw ka pastor, palihog og kuan ko na screenshot i-send nako kay kanang ingog baliw kay atuan ng kuan iyampo. Kinsa nang ingog baliw Carlo. Salamat sa Ginoo Brad Carlo no. So di sad ko mupatol nimo kay kung unsay naa sa imong kasing-kasing mingawas na sa imong baba kay bawo na ka no. So ingon kag baliw ko ari ako ri sa moa no anang baliw-baliw daw agali ka kailari ako dire. Pwede ka mangutana sa among station sa kapulisan sa among mga kadagkuan dire kung baliw bagyo ko ayaw pag istorya og baliw kung wa ka kaila sa tao basin mabali na nimo. Amen padayon ta. Agi igsoon ang gisulti ang gitumbok ni Pablo dire igsoon kaning gitawag og kasuko. Once na daw tay kasuko igsoon napalabihan na to igsoon niya nakasa sa tong kasuko wata kabantay ka nadala sa tong emotion diha makalugar ang yawa pero ako tamong balik-balikan igsoon. Dili lang kay naa sa kasuko. Kung dili igsoon daghang sitwasyon, daghang mga area sa tong kinabuhi nga wala ta kabantay. Nga ato dayong gitagag higayon ang yawa. Nganong igsoon daghan man mga adik-adik nga ning balik sa ilang pagka-adik-adik. Nganong daghan man igsoon nga drug dependent but sa dihang nagdagan ang pila ka tuig hingbalik sila nga nagsuyop og shabu. Nganong ako nga adik-adik sa una himaya sa Ginoo 16 ka tuig na kapin. 16 ka tuig kapin ko nagsigig suyop og shabu igsoon pero hangtod karon grasya sa Ginoo 12 ka tuig kapin na. Ang banggitang adik-adik sa among lugar, mahadlok og pulis, karon mauna po'y gipaminaw sa mga pulis. Nganong sa una, mudagan ko sa makita kog mga kana bitong mapuwa-puwa bitong siga-siga bitaw sa kana bitong patrol car mudagan ko. Musaka akong kabuhi ana pero karon grasya sa Ginoo nahimo na kong lecturer sa mga kapulisan, lecturer sa mga adik-adik, mga kriminal igsoon. Nganong wala man ko mubalik kay na ako'y gihimo, kay wala nako gitagaag lugar ang yawa. Okay? O na igsoon. Ug sa ganang sigig ingon dia og buang ka pastor in Jesus name, I reverse every curses nga gibuhiin mo brad. Ug di ko mahadlok tawgo na. Sanay ko na brad kinao na. Kung ikaw karon naminaw ka karon ingon ka na kung buang ka pastor, buang na nga pastor, baliw ka. Brad, kay bawo ba ka? Kay bawo ka nga kinaon ako na ug kanang imong gisulti, the more pagid ko mas mawali og di ka na ko wa ko mahadlok nimo. No, mao na nganong di ko sanay ko. Sa 12 ka tuig brad kapin ako nagtan-aw man gyud na siya ron nga nagsigig wali. Mga buang yawa bisag unsa kulto gitawag nako pero way pakki ko na. No, wa koy pakki ana. Hehehehe. So mag-struggle na lang ka diha, di gyapon ko muundang. In Jesus name. Okay? So baliko na ko igsoon, no? Ako igsoon former drug dependent pero nganong wa ko nabalik. Kay na ako gibuhat igsoon, wa na ko tagay gigayon ng yawa. Okay? Pero nganong naidaghang mga adik-adik sa una nakatestimony na gibag-o na ako gibago pero karon ning balik nagdabdab na ning balik pagkapalahubog pero wa na untay bisyo ni balik sa sigarilyo ni balik og inom ngano man. Kay mao ni diri sila nasangit gitagaan nila og higayon ang saman ang yawa. The truth is this igsoon, ang yawa igsoon kung wa na siya'y lugar, kung wa na siya'y kana bitong let's say agianan sa atong kinabuhi, wa siya'y doorway or entry point, di siya kasulod. Pero kung ang yawa naay agianan musulod ug musulod gyud na siya nimo, di na siya mo ipikto. No, musulod siya nimo dili na siya mananghid. What I mean, dili siya mananghid, no? Mao na igsoon nga yung kumpiyansa yung katagi gigayon dili garantiya nga gibag-o ka. No? Sabi ni, kinaon na nimo Pastor James. Yeah. Abi nimo brad, og kinsa man nang nangwan dia, no? Kanang nagsige og kanang pangingon ako nabuang na balyo. Kita ganing masol no, darna gikaon ako na. Nahimo na ng bato-bato sa akong lawas na kay gikaon ako. Wa tay pakyan na igsoon, no? So again, akong balikan igsoon. Kani siya nga mensahe nagpahinumdum nato nga dili di ay kakumbiyansaan bisag na bag-o na ta. No, mao gini akong punto iso ngano man tungod kay daghang mga tao karon gibag-o na sa Ginoo. Nimbalik sa ilang binuhatan nga dili maayo, minggawas na sa kangit-ngit, hingbalik sa kangit-ngit. Why? Kay ilang gitugutan, gitagaag higayon, gitagaan igsuon o pultahan ang yawa. Ako na ning ibalik-balik igsoon.
balik-balikon gyapon ako ni. No? Ang yawa once makakita og agianan or pultahan, musulod na siya. Dili na siya parihan ni Jesus sa the book of Revelation nga niingon siya nga nanukdok daw siya sa pultahan kung kinsa tong muabli niya musud siya igsoon. Pero ang yawa dili. Once makakita na siya og opportunity nimo, sulod yun na siya ang yawa. Buhay batasan, way buot. Brad Jomar, itris up raguna brad kanang nagsige og kanang sige og galawgaw tangawag asay lugar na tanawa og dami akton ba na brad. Bantaya brad na nagsige galawgaw no. So kanang nagsige og ingon og buang or unsa diha palihok og chat aning ramtius no. No ana diha nya ako kay di man pud ko matandog nimo bisag unsaon wa jud ko ipaki no. So again igsoon. Mao na naka-diferensya ni Jesus og ni Satanas. Si Satanas once makakita siya lugar nimo, automatic natagaan ta mo igsoon, no? Balikon ako ni. Daghan kay nagtestimony nga ni undang na siya suyop og syabo, mingundang na siya sigarilyo, kay iya daw lawas templo. So ingon according to the word of God, our body is the temple of the Holy Spirit. So miundang na siya kay iyang giampingan iyang lawas, miundang na siya inom, di na siya palahubog. Tanan, anything nga makadaot sa iyang lawas ni undang na siya pero karon ning balik ngano man kay gitagaan niya higayon ang yawa. Now, listen carefully. Kung kamo rin nagtanaw, palahubog ka sa una, adik ka sa una, ayaw kumpensa po nga magugoy-hugoy kag balik. Parang kahanta mo igsoon. Ingon si Pablo nga bad company corrupts good character. Okay? Meaning igsoon kinsa ang imong company kauban kanunay dakog posibilidad, dakog porsyento nga bisag unsa ka lig-o nimo, bisag unsa ka nga gibag-o sa Ginoo napay posibilidad matakdan ka. Nganong namalik man sila tungod kay yes gibag-o sila pero naa sila nag-atong naguban-uban kanunay sa mga taong bisyoso. Gawas kung naa ka diha igsoon, mingtipo ka sa kangit-ngit ang imong purpose magsangyaw kanila, imo silang isulwin no? Nagwali kanila igsoon, why problema na. Pero kung nagtambay ka diha igsoon, nagsige ka og hangout igsoon sa tanang mga taong bisyoso, mga adik-adik igsoon, unya nabag-o na ka, dakog porsyento nga mobalik ka sa aging, ano man, gitagaan nimo gigayon ang yawa, wa ka kay balo. Gawas kung ang pag-adto nimo igsoon, naa kay misyon. Para na ako igsoon, tipo ko sa akong mga barkada, tipo ko sa akong mga duol sa dughan nga mga adik-adik ang uban. Diha pa tayo nga nagsuyop sila mismo. Diha ako nagatong, gitunulan pa kog tutor. Pero nga akong purpose nga naa ako dito, walihan ako sila. Ako silang sangyawan sa pulong sa Ginoo nga ang Dios nga akong gilagaran mo bago mo paygawas ninyo sa makadaot nga bisyo. Mao to akong tumong. Wala ko'y laing tumong, wala ingon nga naglaglaag ko, banding-banding. No, na ako'y tumong, na ako'y tuyo. Ning tipo ko sa mga barkada nga nag-inom na ako'y tuyo. Gusto ko mo sidlak. Gusto ko mo share nila igsoon. No? Mao na mga igsoon. Mao na hangtod karon gisyatan ko. Dai brad ako maingon nga brad. Ingon na ba ang Biblia nga pwede ta mo inom mo gamayng bino. Sige brad. Na diha brad pangitaa diha brad. Nay nagsigig ingon ako og sa tuig ingon na baliw buang na nga pastor pangitaa brad unya tanawa og kuan ba siya kanang dami account kay ako nang i-search unya. No? Ana na siya mga igsoon. No? So, naay posibilidad nga mabalik ta sa atuang gibiyaan sa una kung mabalik sa kadidto nga wa kay tumong. What I mean is, yes, gitawag ta ni Lord nga mahimong kahayag. Taga Kauswagan, Agusan, Dilsor, ning Bataa, paminaw lang Inday, Aryan. Ay. Inday Aryan, God bless. Inday din eh, Brad. Babae din eh. So, Inday Aryan, police na ang imong kastorya karon. Kanang naadya ning ingog ka Kauswagan. No? Wa man ka na mo hilabti Inday Aryan. Daghan og account, Brad Pass. Dagdag account, talawan. Okay. So, sagdi lang, no, sagdi lang nga wa man ni di man ta mo ipik ana brad sanay ta na brad, no. Sa binuang pa sa una sanay ta, karon pa ba nga sa Ginoo ta, no. Akong balikon igsoon. Yes, Matthew 5:16 gitawag ta ron mahimong kahayag. So ang purpose sa kahayag moadto kangit-ngit. Pero kung wala kay plano igsoon, example na nagtan-aw diha, gikan mo sa ngit-ngit, gibag-on mo sa Ginoo. Kung wala mo plano nga mosidlak sa kangit-ngit, ayaw na lang mo adto sa ngit-ngit. Ayaw mo tambay kay dili magdugay, matintal. Gyud ka. Bata pa man na siya pastor. Bata pa dayday. Sige, ato lang nang kono, pero mao lagi wa po na kaila na to. Abi kog tukhangonon ba. Bitaw ana ra man na. Agtuo siguro makuan ta ni nga di man gud ng mga.
Si tawag na di man ta ma-distract god nga nasan na ita kayo. Di agali tayo nagwali ko gihunungan kog motor giingnan ko. Ayaw ko paminaw ng pastora kay nagtama nagikan. Gikan pa na nanuyok mi ganina. Wa gid ko matandog na unsa. Lisod tandugon ning gikan na tanatandog sa una irehab ya ta padung. Nga ni di ta wa tay kadlukan igsoon as long as we are telling the truth. Let's go. Balikaw na ko igsoon kung wala kay plano nga i-reach out ang nas kangit-ngit. Wala kay plano mo wali mo sangyaw. Mitipo ra kas kangit-ngit kay ganahan ra ka makig kuan nila. Naay posibilidad matintal. Nganong daghan nga namalik akong balikon. Tungod kay brother gi-block dayon ko. Gi-block jud ka dayon kay ikuyaw mo ka brad, imo mang yung pangitaon dayon god. No? Dami account ra na pastor tiguang na natali. Sakto sad ka to. Kay most of the time kaning bashers na to dili mo tugaan sa tinuod, mo gamit og picture. Di abi tay kabantay ko nga akong bashers taga Claren ra akong gikasa. Kaila ko nimo silingan ra ta. Wala na karon no. Akong gikasa kay nara ni Riz dool. Tuo siguro sila nga ngana no nga ana man ta diha no. Sanay ta na igsuon. Praise God. Ang yawa igsuon na uyog lang ang utok sa atong ministry kabantay mo. Ang yawa igsuon nalipong na siya ni atong ministry. Natandog lang ang gingarian ni sa demonyo kay ngano man daghan nag mga kriminal nga nagbag-o ning duol sa Ginoo. Sa kung saon niya bulabog na to igsoon, di gyud ta mabulabog kay nabulabog naman kudaan sa una. Na wa tay kadlukan ani igsoon. Balik padayon ta, no? Daghan ang gikan sa makadaot nga bisyon nga balik kay kumpiyansa. Ang iyang kakuyog-kuyog, mabitaw nang naay magpa-advise na ko mga brad na ko nga, brad, unsa man na nimo nga nakabiya jud ka totally because dili lang wala lang ko nag-change igsoon gi-channel or nag-change kog barkada. Okay? So na ako'y time nila pero dili kayo ko dakog time nila. Og muduol ko sa kong mga barkada, see to it nga na ako'y mission. No? Kay once imong idugay, nagdwell ka ng dapita nga weak ka, gitagaan na dahil mo higayon ang yawa igsoon. No? Mo nang daghan balik, no? Nimbalik sa binuhatan kaniadto kay naman gitagaan higayon ang yawa ako ning balik-balikon igsoon. Kung wa kay plano mo wali, mo sangyaw, igsoon sa imong mga higala, mga kaila nga naapas kangit-ngit, ayaw didto og tambay. Do not dwell. Okay? Sa mga dapit nga naa na diyang mga kangit-ngit, madaka. Ako gali igsoon ka na bitaw mo tambay ko sa mga dapit nga kusog kayong mga wordless song. Ambot og ingani ba mo pareha mo nako. Adto ko sa mga dapit nga kusog kayong mga music nga mga demonic bitaw mga wordless song nga mag-struggle akong espiritu, di ko kasabot, wala ko kasukaon, wala ko kasabot, ingani lang ko. Siguro, sensitive lang atong spirit nga something, ang atmosphere sa palibot. Kabantay mo nga lahi siya, negatibo, itom. Mao nang di ko kagwantay, wala, mamalhin taas na kung sawa, malain man diri, awkward man kayo or something, uncomfortable kayo. Why? Because the presence of the darkness kusog. No? Mao na igsuon nga, way kumpiyansa. No, mao bitaw usahay nagkanta na day ka, nagkatakanta na day ka, no? So mao na igsuon ay kumpiyansa ayaw hatagig lugar ang yawa. Now, kung ang imong kaluyahon igsuon ang uban na may uban nga ang iyang kaluyahon before addict siya og pornography, addict siya og mga let's say kana bitong mga website nga unsay tawagan nga website kanang mga porn or mga laway bitaw, okay? Addict kintay siya nya na siya Ginoo na bag-o siya pero paminaw. Nabag-o ka diha sad kugikan kanang tanang kademonyuhan no pero paminaw igsoon kusog kayong social media karon. Amen. Kusog kayong social media bisan sa Facebook pwede na matrigger ang imong binuhatan kaniadto. Once sa Facebook kung imuhang kaluyahon is kanang mga pornography, makakita gali ka sa Facebook ug naay babae nga nagpantira diha unya trending ayaw gyud na i-click. Usay malipat ka once i-click na nimo gitagaan na din nimo higayon ang yawa kabantay mo. Once naka-focus ka, nakatutok ka sa kadtong mga butanga nga binuhatan nimo kaniadto wa ka kabantay nalipat ka gitagaan na din nimo higayon ang yawa. Mao nang pila ka minuto, pila ka oras nakamata na lang ka nga nag-enjoy na day ka sa sala ngano man gi-entertain man nimo. The moment we entertain temptation, no? Nga na-attract ka, makit-an ka sa yawa nga na-attract ka, mas mususog ang iyang pagtintal nimo. Wa ka kabantay, gitagaan nimo higayon ang yawa. Amen. Mao na igsuon nga nganong nabalik yes gitagaan nimo mao ning ingon si kuan igsoon si Pablo sa taga Episo, ayaw tagaig higayon ang yawa. In everything you do, igsuon, paning kamuti uban sa lamdag sa Espiritu Santo tabang sa Ginoo. Nga wa nimo na itagaag higayon ang yawa pareha niyo. Manag-uyab, nabuntis,
or nakabuntis nga wala pa sa panahon. Nga naman, gitagaag higayon ang yawa. Dapat kamo diha mga manag-uyab, know your limitation. Sige ko banuban bisag sa asa, mga tagalangit, pero sige date sa kangit-ngit. Hala sige kuya, sige holding hands, bisan asa, bisag wala pa nakasuot og wedding ring. Hala bisan asa kay naghinigugmaay lagi. Hantod na fall sa premarital sex or sex before marriage. Nga naman, tungod kay gitagaan nila higayon ang yawa. Wa sila'y panahon igsuon sa pagbasa Biblia kay wa sila'y panahon sa mga pangginoo nga buluhaton. Sige ra sila date. Abi nyo Megson, busy ra mog date, wa mo kabantay giupo-upuan mo sa yawa. Kristohanon mo ha, manag-uyab nga Kristohanon. Sige date bisan asa, date dito, date dire. Dili jud magbuwag, nagpilit. Wala pa gali marriage contract or si tawag ana marriage certificate. Sige pilit. Wa mo kabantay. Gitagaag higayon ang yawang resulta, nakabuntis or nabuntis. Guba ang pangandoy sa ginikanan. Wa ka human og eskwela. Mauwaw mo pasok kay ning burot ang tiyan. Disam na nagsugod, gitagaag higayon ang yawa. Okay? Kinsam day nagtintal ninyo ato igsoon. I don't believe that's love. Because love, makapugong. Ang tinuod nga gugma, igsoon, paminaw mo. Ang tinuod nga gugma, mahadlok sa Ginoo. Ang tinuod nga gugma, nag-rejoice siya sa kamatuoran, dili sa kadautan. Amen? Pero nganong nahimo man to, kay gitagaag lugar ang yawa. Mao nang ayaw mo kumpensa na man nag-uyab dia. No? Daghang na fall sa premarital sex, di pa gusto maminyo na pugos, gitagaan magigayon ang yawa. Abi nyo mga igsoon, ako mong pinumduman sa giingon ni Pedro. Ingon si Pedro, nga kita daw mga Kristohanon, kita nga mga nagsunod ni Kristo, mga alagad sa Ginoo. Okay? Ingon siya diri sa 1 Peter 5:8. Ingon siya, stay alert! Okay? Watch out for your great enemy, the devil. He prowls around like a roaring lion, looking for someone to devour. No, stay alert. Alerto daw ta mga Kristohanon nga manag-uyab. Mga Kristohanon nga gikan nas kangit-ngit, gibag-o na sa Ginoo. Tanan nga mga followers ni Kristo, alerto daw ta. Why? Because we are the primary target of the devil. Kita may pinaka-paborito nga paborito nga target ni Satanas igsoon, kay dili man na niya hupu-hupuan, dili naman na niya ang sa tawag na atakihon ang iya na katong mga wala nang alagad sa Ginoo, dili na to hilabdan ni Satanas, kay iya naman to apan kita kamo nga mga Kristohanon igsoon ayaw kumpiyansa. Ingon si Pablo o si Pedro, stay alert, pagmatngon, pagbantay kamo. Kaya ang inyong kaaway nga mao ang yawa si Satanas, naglibot-libot, nagtuyok-tuyok, naghupo-hupo nimo, nangita og agianan. Doorway and entry point. Listen mga manag-uyab, mga Kristohanon. I pray and I declare nga sa inyong relationship, mag-glorify si Lord. Know your limitation. Ayaw kumpiyansa, uban-uban, kamurang duha, bisan asa, nagpilit na magmaayo, nagpilit, hapit na nagbaylo inyong mga naong usa ka adlaw. Diha ko gikan. Pila kabuk nabuntisan ako. Tungod sa ka-close na mo igsuon. Kay karong panahon na, tak nakusog kayo ang gitawag og spirit of lust, espiritu sa kaulag. Kabantay mo, kusog kayong adultery, kusog kayong live-in, premarital sex because of spirit of lust na. Ang demonyo nga nagpaluyo anak kaulag, dili love. Mao nang kung kam mo, magsigi mo uban-uban, wa mo'y limitasyon, then mo sakay motor, gakos, higda-higda sa paa sa uyab, tanawa ang resulta ning burot ang tiyan. Nganong kay bawa maka, diha gugugikan. Ayaw hatagig lugar ang yawa. Amen. Know your limitation, igsuon kay nay mga panahon nga nakasala ta, nay mga panahon nga nabagsak ta, kay kita ra pod ang nakaingon, danghag ra kayo ta. Amen. Ayag kumpiyan, be wise enough. Ingon nga alagad sa Ginoo. Mabitong ako igsuon, alagad sa Ginoo, pastor. Kung na mga activity din sa church, mga young people, mga kuan, di ko muhatod jud og mga young people. Di ko muhatod, di ko gusto nga ako'y muhatod nga young people na kay nanay na tiurok ana, pastor na tiurok sa young people. And para nako igsuon, kung wise ka, dili lang ka makakaton sa imong sayop, makakaton sad ka sa sayop sa uban nga tao. Nagminaro lang ko, maro ba yang yawa na unsa. Kung unsa ka maro ang yawa, dapat mas maro ta, mas wise ta.
Because we have God, the source of wisdom. Amen? Ay kumbiyansa. Daghan igsoon nga na-fall sa immorality nga mga alagad sa Ginoo. Kay nangunay man og hatod-hatod diri, hatod-hatod didto nya, sige gakos-gakos, sige gakos. Agyawa po nagsige hupo-hupo kay nasa Pedro tong gibasa karon. Sama daw siya sa leon nagnulob. Si pastor kana mingsakay ang yang people. Kana. Ala, nailibaong bahang gakos ang yang people. Ana ra na ang yawa wise kayo. Why? Ang yawa wise kayo. Si Lucifer na di na siya ordinaryong anghel. No, dako nagranggo sa una sa langit. Gihagbong lang kay ni dako ang ulo. So, ay kumpiyansa, dili ni mo pwede underestimate igsoon ang kaalam ni Lucifer. He is very wise. Amen? Di na kumen saan. Si Lucifer, unang ayaw po kumpiyansa. Ingon si Pedro igsoon, be alert, stay alert. Kay nga to ng kaaway nga si Satanas, sama sa leon, nga nagmulo, maway laing buhaton, sige tuyok-tuyok, libot-libot, way tug-tug. Kay kita ang gibantayan. Was makakita siya gigayon at akihon. Mao nang si Pablo manig si Pedro, si Pablo ning ingon nga ayaw hatagig lugar ang yawa. Kay unsaon man pag-atake sa yawa nimo. Unsaon man pag singana na pag kanang mo-enter si ang yawa igsoon sa imong kasing-kasing kung wa siya'y pultahan. Kung wa siya'y lugar igsoon. Mao nang ay kumpiyansa. Akong balikon daghang adik-adik nga nimbalik sa pagka-adik-adik, nagwali na nimbalik. No? Ning undang na sa pagkapalahubog nimbalik ngano man. Duwa man dito, gitagaag lugar ang yawa nagsigipog tutok atong naibotilya dito sa tanduay nga tong red horse nga gipaningot og ayo lamian sa una nga uhawa nya nagko imong ka istorya palahubog pud puro nya nagkikistorya kaniya wa kay baw nga nadi gitawag og transferring of spirit. Sige kag istorya tanang pulong nga gaw sa baba nay panuway dito panuway ba nagsige nagbawas-bawas ang panuway hantod ganahan ka sige usa ka siyat lang usa ka siyat ngano igsuon nga di ko modawat bisag usa ka siyat bisan pag ningingon ang balaang kasulatan inom og gamayng bino di gyapon ko mo inom basta mga tanduway lang no mga red horse mga kulapo unsa dia nakainom beer di ko na mo inom di ko mo inom ngano man akong purpose di na ko tagaag lugar ang yawa bisag ingon pa kun lang nasobraan ra ka pa pero di ko pero ning inom ko igsoon kana bitang nabitay 0% kana lami kay ba tamis kabantay man na kanang wine nga kanang makainom ka gamay ra pod gamay kay one time dito diri ni nagsugod si dang speaker ko sa usa ka event Thanksgiving and anniversary I guess and then after that gitagaan ko certificate of appreciation and then naay gamay nga kuan kanang si tawagan na kanang wine ba ano kana bitong wine nga basta hala sa man ni nako ni sa man gikuan na ilabay na to ni sus gibasa na mo 0% good for the heart inom pero gamay ra pod lahi jud siya tama sa Tanduay San Miguel Bernabe The Bar no Tanduay Dark or unsa man na kulapo lahi og tama. Giingnan ko sa brad nako nag-inom mga dagkong tao igsoon paminaw. Mga dagkong tao sa akro diri sa Bohol. Ako kay bawo sila nga akro ko nga pastor. Wala na ko'y bisyo. Ming tipo ko didto kay speaker ko nila. Ningingon ang usa sa dakog ranggo. Brad nako. Brad pastor wala man gi bawal sa Bible nga kana bitaw mo inom no. So naaman na Brad pastor so shot lang kausa. Aya lang salamat. 12 years na ko kapin nga ni undang ana. Sige lang ba? So wala gyapon ko ngano man. Wala lang nako tagaig lugar ang yawa. Kami igsuon nga palahubog sa una ako. Kay bawo ko unsa ko ka buang sa una ng ilimnong makahubog. Basin diha magsugod sa gamay. Gitagaan na din akong pultahan ang yawa. Ingana lang ko ka careful uban sa tabang sa Ginoo. Bisag kapila pa ko tagaan lag bersikulo nga miinom og gamayng bino si Timoteo ba to? Pero kung imo nang hutdo ng bersikulo, yes, ning inom siya gamayng bino, kay aron kahilisan siya kay ngano masakiton man to siya, wa mo koy sakit. And aside from that, katusad nga bino grapes, di na pariha aning Tanduay nga mo inom kag usa ka siya mangita na kag babae. Hala na isiksi, mo alert ka ba? Diha ko gikan, di ko mailad anang usa ka siya. Ako sing giprangkahan nga, ayo lang Brad. Yes, Brad. Tinuod, akong gignan akong Brad, tinuod jud nga paimnon tagamay bino. Pero napoy bersikulo Brad nga, di na to tagaag lugar ang yawa. Diha na ko gikan, enough na ang akong kagago. Panahon na nga ako magbag-o mo serbisyo ni Kristo. Wa siya tingog. Sige Brad, ingana man kay mo, yes.
Kay once ang yawa igsoon makakita og higayon, piti gyud gadi igsoon. Way mayang laki, way mayang babae. Kung ang laki o babae magkuyog-kuyog kanunay igsoon mo spark na kadugayan igsoon. Bisag minyo pa ka, bisag minyo pa mong duha mo spark mo sa di nimo asawa o di nimo banang ano man because you spend most of the time together. Ug ang yawa di ay ningingon mas si Pedro nga nagupo-hupo ang yawa. Hala, si pastor, hala ang magwalik kini. Di ba? Di ko maila da brad nga ano man, di ako gikan. Kunya na ako'y daghang nakitaan nga matiurok ana mga badinihugan nga lagad sa Ginoo nga nagkumpensa piti sila. Manang way kumpiyansa igsoon mismo si Pablo ning ingon ayaw hatagig lugar ang yawa. Kay kung ang yawa wala lang untay lugar, kung ang yawa wala lang untay pultahan, kung ang yawa wala lang untay agianan, di na siya kailabot na to. We are untouchable. Kay we are well protected ta igsoon sa gahom sa Ginoo. Pero narana na to. Kung ataga na to kagianan ang yawa, kung maadto ta sa dapit nga naa dihay mong kaluyahon, kung maadto ka sa dapit nga delikado ka, kung maadto ka sa dapit nga delikado matrigger ang imuhang addiction before, ikaw ra na nakaingon, sala na nimo, choice na nimo igsoon. Choice nato nga atong gitagaag higayon ng yawa. Depende ra nato basta igsoon, mao lang niya akong ibalik-balik. Bisan pag muingon kag kapila kag gibag-o sa Ginoo igsoon, timan-in igsoon. No? Kinahanglan og maintenance. Yes, praise God, gibag-o ta sa Ginoo. Gibag-o ko sa Ginoo from drug addiction, na maliyag sabo, na mabay, unsa man palahubog, inom tanan. Gibag-o ko sa Ginoo. Pero di na po pasabot nga wa ko'y buhaton, na ako'y na maintenance igsoon. Magpabilin sad ko sa Ginoo. Amen. Ingon ang balahang kasulatan, ingon si Jesus sa John igsoon. Pabilin kamo kanako. Kay gawas kung ang sanga magpabilin sa punuan dili siya mamunga. Ang rason nga nung nagpabilin ko karon nga nakaangkon og tinud-anay kabag-uhan uban sa tabang sa Ginoo kay wa ko mi-disconnect ni Lord, konektado ko, nagpabilin ko unya wa ko makumpiyansa. Daghang higayon igso ning tipo ko sa kong mga barkada, kung kaila mga adik-adik. Imagine 16 years kapin ko in drug addiction, daghan kay kong mga amigo, mga kriminal, mga adik-adik, mga barumbado, mga hitman, danan, mga gahig o mga salots, katilingban, daghan kay kong amigo. Pero wa na ko sila likay. Night time muduol ko nila. Night time makigbanding ko nila. Pero aron mo wali ko nila, aron mo sangyaw ko nila, aron mo sidla ko. Bisag syatan pa ko lag usa ka sa di ko. Ako naman yung testimony niyo dihay time mga igsoon nga birthday sa brad nako. Yawa ko ibang birthday niya, pulis ni siya hippie. Paglabay nako, pak kay mangaon mi atong time mangaon mi sa pantalan na mo diri sa Clarin. Pangaon mi ang mga kauban sa church, mga members sa church, mga disciples dito na sa unahan. Awahi mi paglabay nako igsoon na may naka-attend dito. Lah, mga pulis manitanan, pagtan-aw nako, nay mga amigo nako nga mga duol sa kong dughan, mga hippie, classmate ako. Duol ko gitawag ko bay dali. Naog ko igsoon ang nag-birthday across sa brad nako siya skip through in arms si hippie sad siya. Ang mga kauban nako puro hippie sa lain-laing lungsod na sila kauban nga mga intel, mga pulis pero kasagaran ato hippie po namo gitagayan ko murag kaduha katulo pero wa jud ko mudawat. No? Pwede man ko maikog nila kay hippie sila pero wa ko mudawat igsoon kay ngano man mas naikog ko sa Ginoo. Usahay kaning maikog ka wa kahibaw gitagaan na dayeg lugar nimong yawa. I'm not saying nga sayop sila, ingan nila lang ko. I respect all of them. Ako silang respeto kay mao sa ilaha no. Amigo mi wala mi hilabtan na eh. Ako sa girespeto sad ko nila nganing balibad ko. Usa sa hippie ni ingon, "Met ayaw na lang na pugsa si pastor kay dili na gyud namo inom." Amen. Choice ra nato igsoon. Ang mainungdanon lang nga di nato latagag higayon ang yawa igsoon. O kana pong mga negative thoughts bitaw, the more we focus on negative thoughts ato manggitagag higayon ang yawa ana. Daghan ka igsoon. Hantod kadugayan atong hunahuna og negatibo sa atong asawa, katong bana nganong dugay maning uli akong asawa, nganong akong bana dugay man. Hala ngano man ni ayay nanam katuylaen di ba? Imbis wa pa unta tong sala igsoon, wa pa unta to higayon ang yawa. Sige magagunahuna og di maayo. Sige hingsod. Mao na bantayanan lagi na igsoon. Ayaw lagi tagaig lugar ang yawa. Amen. Ayaw hatagi higayon ang demonyo. Kay di jud ka ang angon. Automatically atakihon ka igsoon. Amen. Mao na nga kita mga alagad sa Ginoo, anak sa Ginoo. Gitawag ta sa Ginoo nga mosidlak. Gitawag ta sa Ginoo nga mahimong iwag, mahimong kahayag, mao nang igsoon. Kung namay time nga motipo ka sa kangit-ngit, siguraduha nga ning-anha ka with a purpose, ning-anha ka with a mission. Kung ning-anha ka kay mag-istorya-istorya ka, wa kay plano nga sangyawan sila, din ayaw na lang. Kay dakog posibilidad matakdan ka na transferring of spirit
basin mo balik ka sa imong kagahapon. Kay the more ka mo tambay sa dapit nga wa kay buhaton day paras kay mayaan sa Ginoo, duwa ka kabaw, wa ka kabantay, gitagaan day nimo higayon ang yawa. Amen. Unay bantayanan igsoon. Usay gali makigistorya kog tao manglimbaw na kong balibo. Nganong ni Lord, murag na ikarga ning tawana. Di ba? Ay kumbiyansa igsoon ang yawa wise kayo. Nangita ra na siya higayon nimo. Og ang iyang atakihon kita, di na siya mo ataki og di Kristohanon, wa nangalagad ni Kristo. Kita nga nagpagamit sa Ginoo. Kita nga nangalagad sa Ginoo, kita may atakihon. Og ako na ning balik-balik mga igsoon, ang yawa mga igsoon mura na siya eroplano. Ang yawa murag eroplano. Basta makakita siya og airport, mutugpa siya. What I mean is, ang yawa basta makakita og pultahan sa imong kinabuhi karon, automatically he will attack you. Amen. Muna nga ayaw kumpiyansa, ayaw hatagig lugar ang yawa. Kaya ang yawa daw ingon si Pablo, ayaw hatagig higayon ang yawa. Nganing tubag pod si Pedro nga ang yawa sama sa leon nga nagngulog, naglibot-libot nangitag tukbunon, ug way lain nga tukbunon nun target niya kita nga mga nangalagad sa Ginoo. Pero kung walay higayon ang yawa, wala na to taga on guard ta kanunay igsoon. Sa word ni Lord, naka full armor of God ta, helmet of salvation, breastplate of righteousness, belt of truth, shield of faith, tanan igsoon, naka full armor ta igsoon, naka on guard ta, wala ta nagkumpiyansa din, walay rason nga maatake ta sa yawa. Ngano man, on guard man ta, wala man na to siya tagay gigayon. Amen. That is why, paminaw mo, ang ako'y kabilin nyo, brothers and sisters in Christ, paminaw mo. Paminaw mo. Pagbantay mo sa inyong mga action or desisyon. Again, be careful with your actions and decisions nga himuon. Kay basin ka ng desisyon nga imong himuon or action, doorway na dito, entry point, nga yawa na higayon nga motake nimo. Ayaw kumpiyansa. O labi na katong mga manag-uyab, ayaw mo pagkumpiyansa. Know your limitation. Kay nanuktok ang espiritus kaulag ang demonyo. Ay kumpiyansa, worship team, close tayo, gakos-gakos. Wapagali mo kasulob o wedding ring. No. Ang yawa igsoon, dili siya, nag-joke na to. Even today, ang yawa, nagsubra pa og double time. Ayaw kumpiyansa. Gunit-gunit kamot, hag-hag, kiss-kiss. No! Ako ipagbuton igsoon na mga manag-uyab igsoon nga mga youth, labi na nga sa kuha igsoon nga dire sa church. Di ko gusto nga mag-kiss-kiss. Wala tay katungod na. No? Ako ipabuton, ayaw pakis sa imong uyab. Lamparuha og mukis. Bagsika po ng pastora. Yes. Wa kay bawo diha sa kiss igsoon kami mangudiha migikan. Uir mo din yes. Og dili lang kay ako na ako'y nadunggan igsoon, usa sa akong mentor. Okay? Pastor Luis Baldumaro. Kaila mo na nagkanta og kay buti-buti mo Panginoon. Ako nang usa sa mentor before, bago pa ko, sige tawag. Iyang wali po, nakadungog ko, niingon siya, pag sinabi ng boyfriend mo, kapatid, mahal, halik naman, sampalin mo! Ana siya. Kaya sometimes, wala kay bao, diya na magsugod. It started with a kiss. Kuyo, kabaw, ginis pastor, yes, diya ako gikan. Wala kay bao, sa simpleng kiss, sa simpleng hug. Ang yawa, agoy! Kurinti rin, Kurinti Spark ba? Di ba? May lain pa diha ko gikan, di ko mailad. Mao na sa mga manag-uyab, di alabi na sa worship team. Ayaw tagaig lugar ang yawa. Ayaw tagaig higayon ang demonyo. Pastor Baldumaro is our also mentor. Amen. Mao ba? Kapila. Actually, Sister Naomi, usa na sa, when I was 11 years old, 12 years old, in a certain gathering, speaker siya, gitawag ko niya, ingon siya, kapatid, halika dito. Yung bata na yun. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Di mo ko ganahan o ganahan. So ba ni? Ikaw, gitudlo o gyampuan ko nga. Ito, manigdako nimo mahimo kang alagad sa Ginoo, pupunta ka ng ibang bansa, magwali ka. Sige ko gangad din niya, Sister Namo, hangad ko. Ha? Taka naman nagyaw-yaw ni. So what siya kay ba? Pag 12 years old na ko, digsugod na ko adik-adik. And then so on and so forth, naabot ko 28 years old. Kay 16 years man ko in drug addiction, nabag-o ko. Og unexpected, sister, usa kadako nga event speaker siya, speaker sad ko. Nahimo ming speaker ang iyang gimpuan nga ako sa una, ang banggiitang adik-adik niya. Ako siyang gi-approach ko, pastor. Hinumdum pa kanako.
Ako tanggiampuan nimo gamay pa ko karon na pastor na po gumato nga sige na may contact ano. Siya na usa sa niingon kapag ang boyfriend mo ay manghingi or humingi ng halik, pag sinabi niya, mahal, love, honey, pakis naman, sampalin mo, bang! Onya ara kung nanatay wedding ring. Igsoon, mura siya joke, no? Siguro ang uban nga OA ra, pero alang nis kayuhan na to. Sobra ra ka, pastor, alang nis kayuhan. Mas maayo nga way agianan, way lugar ang yawa. Mas wise, nga di ta magkumpiyansa. Amen? Kaya nga naman, makakita gali og higayon, doorway or entry point ang yawa automatically. Wag ka kabantay, hinay-hinay na day ka. Hantod na buntis na, hantod. Himbalik na day ka ning shot, nagkagkausa, kaduha hantod, nagtungab-tungab, nagkag-usa ka lungnek. Hantod mga igsoon, mauna, nag-crave na hinong ka, kay nakay silingan nga na maligyag siya buhing palit na ka nagsulo ka sa kwarto, walay na kaybaw. Hantod mga igsoon, nakikontak na ka atong babae nga imong nakitaan, kay dako man kay kag time, bisag minyo na ka, nagsigi kag chat-chat, sige kag text-text, sige ka og dakhatag og panahon niya. Hangtod na kuana ka kanang nangita na kag panahon, hantod na fall ka sa immoralidad, kay gitagaan nimo ug higayon ang panuway. Amen. As what I have said, igsoon, walay mabiktima kung walay magpabiktima. Walay authority ang yawa sa kinabuhi nimo, basta wala lang siya'y agianan. But kana bitong maghimo gali ka, mag-create gali ka, nagali kay action nga hinungdan nga nga naay doorway kultahan ang imong kinabuhi, automatically atakiyon jud ka siyawa. Mao nang si Pablo this morning gi-remind ta, ayaw hatagi og higayon ang yawa. Amen. And then ning tubag si Pedro, ang yawa sama sa leon nga nagngulog, o roaring lion. Nagsigig tuyok-tuyok, nangita og tukbon ug kisay tukbon sa yawa, kita nga nangalagad sa Ginoo. Di niya hilabtan ang iyang mga iya na apan ang kita nga nangalagad nagpagamit sa Ginoo na ministry. First priority sa yawa, primary priority sa attack ni sa demonyo igsoon. Mao na nga ay kumpiyansa. Know your nagid tay boundary, nagid tay limitation. Ayaw adto anang lugar nga kahibaw ka nga mao na ang imong weakness. Ayaw tutuki sa social media ng mga hubo-hubo ng mga babae unsam nang nagtuwa diha igsuon, nag-underwear, kay kusog na ron nag-TikTok diha. Kung kay baw ka nga kaluyahon nimo ang pornography. Ayaw gyud pag-attempt igsuon. Anang lugar dwell on that places nga matrigger ang imuhang kaluyahon. Kay dili jud ka palabyon sa demonyo. Kay once makakita siya og agianan, piti ka. Di na siya magduwa-duwa, atakihon ka ditso. Amen. Igsoon, wala ta giluwas sa Ginoo aron daog-daugon sa demonyo. Giluwas ta sa Ginoo aron tamak-tamakan nato ang demonyo underneath our faith. In Jesus' name. Gamita imong authority. Be wise. Amen. Diha ko gikan. Ako lang gi-share ninyo. And then, daghang og nakatunan sa mga nag-una na ko nga mga lagad sa Ginoo nga nabagsak, kumpiyansa man gitagaag lugar, no? Kumpiyansa man, no? Naay mga sitwasyon sa digson alagad sa Ginoo nga naa sila'y maid, ang asawa sige glakaw niya ang nabilin sa balay ang pastor ug ang maid. Dako kay time ang pastor ug ang maid pila ka adlaw ang maid na buntis, ngano man. Di ko mo judge sa pastor pero naay something wrong niya. Nganong ning tugot siya nga sila rang duha kanunay mag-uban. Kabalo gali ka. I believe we have the Holy Spirit. And the Holy Spirit before pa ka ana matiurok sa tentasyon, nagsige nagrimay likay diha, likay. Be wise igsoon. Ang yawa nga tong kontra, di na siya ordinaryo nga kaaway. Di na pwede na to i-underestimate ang yawa igsoon. Once upon a time, usa siya sa saligando sa taas. Mingdako yang ulo kay gusto na siya mulabaw sa Dios, gihagbong siya. Siya na mga igsoon ang nagsigi og tintal kanato karon. Mao na nga di yun nato siya tagaag higayon. In everything we do, see to it. Pampag-ampo pamalandong kanunay ngang imong himuon nga desisyon kanang imong gitan-aw,
Kanang imong gitagaag pagtagad, wala ba na nakapahimong agianan, pultahan sa yawa, aron maatake kaniya. Ay kumpiyansa igsoon. We are overcomers. Amen. Be wise as serpent, but harmless as dove. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your word this morning. Salamat sa imong pagpahinumdom. Warning namo, Ginoo, para dili mi mabagsak, Ginoo, sa mga litag sa kaaway. Salamat sa imong mensahe karon nga nagpahinumdom namo, Lord God. Kaya ang yawa, nagsigig libot-libot, sig atang-atang, sigig hupo-hupo, kanamo, Ginoo, aron ibagsak mi. Aron mo balik mi sa among kaniadto, panaa ka, Lord God. We believe in the Holy Spirit. And we believe in you, Lord God. Nga nakakanunay mag-remind namo. So Lord God, I pray nga to all of the viewers this time, nga di mi magkumpiyansa, Ginoo, in every decisions nga among himuon, in every actions we take, Ginoo. Amo jong pamalandungan ug maayo ang consequence. Amo jong una-unaon ug ayo uban sa imong tabang ug sa lamdag sa Espiritu Santo nga kanang among himuon dili ba na maghatag og higayon sa yawa. Kanang among desisyon dili ba na maghatag og duruy or entry point sa yawa. Kanang among tutukan, kanang among tambayanan wala ba mi nakahatag og higayon sa yawa. So Lord God, tabangi mi nga magwise mi in everything we do. Without you we are nothing, Lord God. We pray, Lord, that you allow the Holy Spirit nga kanunay jud mag-remind namo, magkonbiktar, mo tudlo, mo badlong, mo correct, mo disiplina namo, Ginoo. Kay dili mi gusto, Ginoo, ngayon yanuhon rami sa kaaway, ilad-ilaron rami. But we are victorious, we are overcomers in Jesus' name. Because greater is you, Lord God, that is in us than Satan that is in this world. So Lord God, thank you so much for your word. I pray, Lord God, nga kaning mensahe nga among nadungog karon, mao ni hinungdan nga magmaigmat mi, magmabinantayon mi, mag-on guard mi kanunay, di mi magkumpiyansa, Ginoo, kay ang yawa naglibot-libot ra. Ug way lain nga gipundar niya, gipuntarya kami nga mga anak nimo, nangalagad nimo, Lord God. But we believe in you, we believe the power of the Holy Spirit, di mi nimo pasagdan, Ginoo. Himo aming maabtik, Ginoo. Increase the level of our spiritual discernment, Lord God. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. Nga di mi malipat, Lord God, sa kaaway. Lord God, again, I pray kaning nga mensahe, mao ni hinungdan nga magbantay mi kanunay. Og dili namo kumpensaan among kaugalingon. Sa nasang dapita mi madto di mi magkumpiyansa kay basin kanang dapita nakahatag day na og lugar o higayon sa yawa aron mo atake namo sila. Kaya nasayod kami, Lord God, as long as the devil wala siya doorway or entry point, dili sad mi basta-basta mahilabtan nila, Ginoo. So Lord, salamat kaayo sa imong mensahe. Holy Spirit, thank you so much for your word. Thank you so much for your presence. Salamat nga victorious mi, Ginoo, sa among pagpamalandong sa imong pulong karon, Ginoo. And right now, Lord God, and again, I pray to all of the followers, to all of the viewers this time, Lord God, padayon kapag kupot silang kinabuhi, padayon kapag panalangin kanila. I speak life for them right now in Jesus' name. I speak victory. I speak love. I speak blessing. I speak miracle. I speak inner healing and deliverance. I speak peace sa mga naglibog, Ginoo. And of course, I speak salvation to their whole family sa nakinahanglan kaluwasan. In Jesus' mighty name. And right now, and also, God, I speak financial breakthrough sa mga nag-need karon, Ginoo, financial in Jesus' name. I speak miracle kay bulungang butang sigun sa ilang gipangandoy karon, Ginoo. I-grant nimo, Lord God, in Jesus' mighty name. Ug walay luna ang kaaway sa ilang mga kinabuhi sa pangalan ni Jesus. But let your will be done, Lord God. Matuman jud imong pagbuot. Salamat, Lord. Salamat sa kadaugan, kaluwasan, kagawasan. Salamat, Ginoo, sa kaayuhan, sa balatian, physical and emotional. Salamat sa comfort, peace, gugma mo patigbabaw, Ginoo. Salamat sa kaibulungang butang nga imong ipasinati kanamo. Among ang kunon, among dawaton ang panalangin gikan kanimo, Ginoo. Among ang kunon tanang kaayuhan gikan kanimo. We receive it right now by faith in Jesus' name. Himo lamang ming kapiyalan kasaligan, Ginoo, sa imuhang mga panalangin, Ginoo. Mao kini ang among pagampo amahan. Amo kini gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Jesus nga mao among bugtong o personal nga manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah. Praise God. Manatay igsoon. Sakto kayo. So that's all for this morning, brothers and sisters in Christ, and see you again later next time. Kung bakante ko, why not? And hapit na, kuwaon na ginako akong anak igsoon. Salamat kayo and thank you kayo mga subscribers and mga page. Thank you so much mga followers.
I just want to remind all of the followers to invite your friends to follow our page na yung mga nag-send og stars. Thank you kay tanan-tanan viewers and so wala pa maka-subscribe sa atong YouTube channel. Please subscribe. Ang link nasa caption ani nga live. Ako na siyang i-download niya ako sang i-upload dito sa atong YouTube channel. So that's all for this morning and this time akong ibalik tanang dungog, himaya, pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Walay ako. It's all about God, igsoon. Amen. It's not about religion. It's not about our church, the groups, but it's all about Jesus. Amen. So that's all for this morning. Ako nag-ampong nga karong adlaw di matapos igsoon nga di mo panalanginan sa Ginoo. Tanang buhat sa inyong kamot i-bless ni Lord. Tanan yung mga lakang giyahan mo sa Ginoo. Dalhon mo sa kalampusan, kadaugan sa inyong kinabuhi igsoon. Amen. So again, that's all for this morning. Keep safe everyone. Ampo, amping, abanti ta kanunay. To God be all the glory. See you next time. God bless again. God bless again.